Usa ka bansuhan og duha ka panimalay sa barangay Bayaba sa Cagayan de Oro City ang gilamoy sa kalayo. Tag-iya sa mong patigayon, nagduda nga gituyo kini pagsunog. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Ang unta hapsay nga pagpangatulog sa mga residente sa Zone 2, Barangay Bayaba sa Cagayan de Oro City, nabulabog sa kalit nga pag-ulbo sa kalayo pasado alas 11 sa gabi adlaw Martes. Sa cellphone video nga kuha ni John Paul Kaingin, makita pa ang dakong kalayo samtang ginalamoy ang bansuhan ug duha ka balay nga gama lang sa light materials. Sumala sa tag-iya nga si Domingo Kanda nga nakatulog na siya dihang miulbo ang sunog. Pag-abrin ako sa pultahan, kalayo naman. Ako kaya na may depensa akong mata, iberado man ko. Nakurat ko, init na kayo. Di mo itong akong gisipa ang dingding. Oh, sige ya. Dito ko lusot na lang ko sa ilalom. Paspas nga gisaka sa ikatulong alarma ang sunog. Tungod, mga light materials lang sab ang mga balay nga nagpalibot sa fire scene. Buntag na, dihang nadeklarang fire out sa kabumbiruhan ang maong sunog. Nung naglisod mi ma'am kay ang involved is kaning sawmill o bansuhan. So dagan ko siya stock nga lumber dahil napagid siya mga sodas sa tibuok 1,000 square meter niya. Mura siya naka-flooring og sodas. So isa po na siya nga nakapalisod dayon ang atop dayon niya mo'y nakatabon sa mga lumber nga nasunog sa ilalom. So dili siya direkta maigo sa tubig namo. Apan nagduda ang tag-iya sa bansuhan nga gituyo pagsunog ang iyang negosyo. Basa kuno ang mga kahoy ni adtong tungura tungod sa kusog nga ulan nga nasinati nila pipila ka adlaw na ang maong sunog. Nagbilin og 750,000 pesos nga danyos. Nakadungog ko nga na ako na pagkatabo na ako na nag-iinom niya. Bili kita kaya siguro. Apil pa ng arson nga among tanahon kung tinuod ba gyud nga na ay nagtuyo og sunog ana. Pero sa pagkakaron one of the possible lang na siya nga reason ng arson but pwede gyapon pud sa electrical or any cause sa sunog. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.